Nagkadaiya ang reaksyon sa mga Mindanaoan sa ikatulong sona ni President Ferdinand Marcos Jr. Apan ilang bot mahitabugyod nga makakunhod ang presyo sa mga nagunang palaliton. Ani ang report. Unang gibungat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa iyang ikatulong sona mao ang may kalabutan sa pagkaon ug agrikultura. The hard lesson of this last year has made it very clear that whatever current data proudly bannering our country as among the best performing in Asia means nothing to a Filipino who is confronted by the price of rice at 45 to 65 pesos per kilo. Bagamat maganda ang mga statistikang ito, wala itong kabuluhan sa ating kababayan na hinaharap ang realidad na mataas ang presyo ng mga bilihin, lalo na ang pagkain, lalo't higit ng bigas. Gani, nabati gayod kini ni Maya ug ni Lolo Leonardo nga taga Cagayan de Oro City. Lisod jud gayo sir, kay ang sweldo sa mga tao maura man gihapon unya ang palitonon perting mahala. Tanan na gyud, bugas gikan sa kanang mga dilata. Mahal gyud sir. Oh, pait gyud. Maayo ganda kung nahimo pa. Kaya gikan sa mga gasolina nagmahal. Mga pagkaon nagmahal. Bugas nga gisaad wala ang tuman. Mahal kayo. Ang iyang paggamit sa pagkapresidente, kaya na siya nakasulbad sa mga intik na kulong ni Sato. Gikalipay sab sa mga taga General Santos City ang pagban sa operasyon sa Pogo sa Pilipinas. Okay, mas gwapo. Tama man to, daghan man gud na itabo ato dito, magipakita sa TV. Kay karon lang gid na ano ba? Naitabong sundad-sukad. Ilang? Tama, kanpun na siya para sa mga tao ko. Apan, nang hinaot sila nga unta mapalapdan pa sa Pangulo ang mga programa alang sa mga senior citizen. Unta maapil po ang mga senior. Wala po kadungog ato dito ang senior atong sa Zamboanga City, dunay wala matud pa natagbaw sa gibutyag sa Pangulo atol sa iyang ikatulong sona. Sama ni Miraflor, tungod kuno nagpabilin gyapong mahal ang mga palaliton. Paubos ang presyo. Bugas. Mutaas tapos maubos. Gamay rapod, mutaas ang balik. Imposible na naman 20 kay mahal na kay mga palitonon. Apan alang kang Almuji, nga usa ka habal-habal driver, nalipay siya sa sona ni PBBM. Sumala pa, duna kuno'y daghang proyekto ang natuman ubos sa Administrasyong Marcos sama sa Gicam Bridge sa Olutanga Island sa Zamboanga, Sibugay, nga mo'y mukonekta sa uban pang lugar sa Mindanao. May pagbabago talaga lahat ang project. Kasi may project dun sa Olutanga, taga-Olutanga man ako. May tulay dun, kasi dati barge lang sinasakyan namin. Ngayon may tulay na, may ginawang kwan na. Malapit na matapos yung project na dun. Para tuloy-tuloy ng biyahe namin pag pumunta kami dun. Sumala sa DPWH Region 9, gilaumang mahuman ang Gicam Bridge karong tuiga, sama sa gisaad ni Pangulong Marcos. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.